Ang Ginoo manaa kaninyo. Manahusab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Busa mag-ingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto ayaw pagpatay, ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katao dadon ngadto sa maghuhukom ug ang maghingalag kwanggol sa iyang isig katao taralon ngadto sa labawng hukmanan ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katao malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala na nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran ug didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katao biyai ang imong halad at tubangan sa halaran ug adto adayon ang imong isig katao ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto. Kay kon kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwis ug ang huwis mutugyan kanimo sa pulis ug ibalhog ka sa bilangguan ug timan-i bilangguon ka didto hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gusto ba mong musod og langit? Ang makapasod natos langit mao ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Mao na nga sa atong pagampo nga gitudlo ni Kristo moingon kita matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Pero si Kristo sa tong Ebanghelyo mihatag og duha ka klase sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, kanang paagi sa mga Pariseo ug ang paagi ni Kristo. Unsa may paagi sa mga Pariseo nga motuman sila sa kabubuton sa Ginoo more on external baka nang makita sama ng pagpuasa, pagsimba, paghatag og tithing, pagtuon anang Biblia, pagmemorize anang mga balaod ug ang tibuok Biblia, tanang doktrina memorizeon, ang sinul-uban, muluhod, magbrunda baron, magsutana, kana mga external signs. Maunay sa mga Pariseo. Pero dili sila motuman sa tanang higayon diri sa ilang kasing-kasing. Mauna nga ingos Kristo, tumana gyud ang kabubuton sa Ginoo, sugod gyud sa kasing-kasing o hunahuna. Munang ningon siya, kanang pagpatay makita man ang pagpatay. Gani karon daghan kay pinatyanay ron. Diha to na nasa news no nga pangpusil diha sa sakyanan. Ngilad gina makita man na makuha sa CCTV. Pero ang dili makuha kanang anger. Anger ba? Di apa man na dire. O may siguro gani karon kamo gatan-aw mo ron ako na ipipila ninyong nasuko. Oh, labi nagmoingon ko kanang inyong mga kilay, kanang inyong mga kural, kanang inyong mga buhok. Way siguro pipilay anasad. Pero tan-awon mo externally buutan kayo kay naaman nanimba man mutubag sad
nya mo kanta sad kusog pa kay mo kanta pero hunahunan ang nasa niya yaw na sa no nya unsa may giingon ni Kristo ang pagpatay taralon kas hukmanan pero kadtong masuko taralon gyapos hukmanan so equal na kung gusto detang malangit likay gyud ang sala sugod sa hunahuna nya pulong pananglitan kanang pulong di man gina harmful ang pulong usahay pero ngilad gyapon matud pang Kristo ang maghingag kwanggol buang unsa pa ning ibutang diri buang taralon ngadto sa hukmanan ngadto sa impyerno nganuman kay kanang paghinga nimo mga bati sa imong isig ka tawo bunga sad na sa anger or kasuko mausad na ang kining gitawag nato og uban pang mga sala magsugod gyud ang sala diri gyud sa hunahuna mo na moingon ta ako padre nakasala ko sa hunahuna sa tungo sa pulong og sa buhat niya inyo ra man ang dali-dali og sulti ako padre nakasala ko sa hunahuna sa pulong og sa buhat pero wa gyud maghunahuna nga unsa nang iyang unsa nang iyang gihunahuna nya unsa man karon sugod karon okay na nimo di na ka mga saba di gyud kapugong padre gyud kapugong nya nganong di man ka kapugong kay di man nimo huna-hunaon nga pugnan nabitatoy usang nangumpisal nako padre di gyud mapugnan padre bisag ikaw padre na kay mga anak nga siaw kay padre di gyud kapugnan ana siya inako pananglitan magdagan ka mudagan ka ba nya pagdagan nimo nya gatubang mamisbongbong nang simento ba pagdagan nimo nakita nimo nga simento na nga bongbong zaman mo padayon kag dagan o muhunong ko pa dire kamo mo padayon mo dagan kita nimo ba simento na hunong o padayon sige kuhaon lang natong simento tuwa kas ika 40 ka story nga building pagdagan nimo ni kalit lang kawagtang ang bongbong mo padayon pa kag dagan di na sa gampadayon sus mahug ka dito pasabot nakasabot manggod kadaan sa imong hunahuna nga kanang simento mas gahi na nimo nyag mo bangga ka na masakitan ka nakasabot na manggod ka sa imong hunahuna nga ang tao basta mo ambak unsa man patay gyud ka na naman na sa imong hunahuna mao na nga ini kakita nimo sa sitwasyon hala ana din ka kay na mas imong hunahuna bihuna-huna ako nodaan nga kon masuko ka maimpierno ka sige kuno hunahuna ada una imong bana to asiyang kabit hunahuna ada inig uli ug masuko ko maimpierno ko ug masuko ko maimpierno ko karon kay ni uli man ga inagbayay pagyud ang kabit unsa may imong isulti maimpierno ko kung masuko ko sige gana adi inigsaka nila o sa may mong isulti nila dili yun ka suko maingon jud ka oy late na lagi mo na uli ana ka maingon na imong bana kanindo trag sinultihan sa panuwang dakwa ana sila sa unab sigim lig tagaw-taw siyagit man dinis ka suko karon may naman kayong mutagad ana ngano man kay nakahuna-huna man ka ayay ni ana bang imong pagbati ba pag ana gis imong gibati ayay maimpierno koron ani di gid nimo tumanan ang imong gibati kay maimpierno nya ka mo break ka ba mo break mausad na ang mga bana huna-huna ako no kun mga bit ko maimpierno gyud ko kun mutan-aw ko aning porn maimpierno gyud ko di inig aksyon nimo huna-huna sa imong kabit iyay maimpierno ko ani nya unsa man nimo paghunong ilisi day sa imong asawa
Adto din katanaw sa imong asawa nga luod na kayo. Anhi lang ko ani kay kani makapalangit gini. Ana tanaw kag may dito. Ana adto nimo mo to imong tutukag mayo luod na kaignaw. Nga naman kay naa naman na programan sa imong unahuna. Matod pa ni San Agustin ingon siya kining atong mga buhat ug mga pulong mosunod ra gid ni kun unsay naas atong hunahuna. Matod pa niya actions follow the desire. Mo na siya. Para karon gahuna-huna man gyud kong mahuman ang atong kumbinto. Mo nang di jud ko mohunong og baligyag slat. Sige jud kog baligyag slat. Bahala nagwa nay mo palit. Sige ra jud kog baligya kay nga naman naa sa akong hunahuna nga mahuman unta ang kumbinto aning San Vicente Ferrer Parish. Ay hapit na ra ba ko mubiya dinhi. May lang untag dili na nako ibilin sa kanang gasunod nako. Di ba? So ato ginang humnon kay luoy kayong gasunod nga pare. Kay siya magsagubang aning dako ra ba kay ni atong budget? Mga 30 million, mga 35 million ra ba ni? Gahapon nakahalina na tao 6,515 ka slots. Pakpak na saan. Og daghan lang unta ninyo ba nga maghuna-huna sama sa akong gihuna-huna. Basta lagi dali ang mahurot ani. Tanawa day mo inighisgot na kong slot day doko. Ibaw na ko sa inyong ginahuna. Nanasan. Depende na ninyo. Nabitay ni text nako dugay na day kaayo nya tungod sa kadaghan bas mga messages ba nga kalimtan na lubong ka na bitang messenger adtos lawom na kayo di naman na mabasa. Sige na kung okay abot ng Nobyembre doon na pa man day message dito di akong gibasa. Ingon din siya nga, Father nihatag baya ko o slot kato pang November ba hinom doon pa mo atong November dopes pa man to siya dopes nihatag baya ko slot. Nya ako din replyan, sorry for late reply. Salamat gyud kaayo. Portigin niyang ingon og message nako. Yehe natubag na gyud ang akong message. Salamat kay Pader. Portigid na kong lipaya. Mupalit pag yung kong daghang slots. Pader nako hala kanindot di ayan niya. Reply raman da ikuwang ani niya. Kato nya mo message sa to. Pader ni palit akong slot. Kana bang mga huna-huna ngayon anak ba nakaprogram na daan nga mo palit pero iya lang huwaton nga ma-recognize kay haron pag siguro kung ako bagyod mo ay nakadawat una pa siya mudugang og palit pagkanindot ana di ba labaw na gyud mo dinhi nga makakita gyud mo nako na sa unang pagbasa matod pa dire ni sa Ginoo chapter 18 man ni sa Ezekiel ang taong dautan niya makahuna-huna sa pagbag-o sa iyang kinabuhi ug mobuhat ug maayo ug iyang biyaan ang tanan niyang mga sala unsa may mahitabo malangit kay iyang papason ang tanang sala nga iyang nabuhat di na hinumduman sa Ginoo. Pero ang tao kunong maayo kanang buotan ba matarong muhuna-huna og mubuhat siyag dautan unsa may gingos Ginoo maimpierno mamatay sa impierno ngano man kay di nasad hinumduman sa Ginoo ang iyang mga maayong buhat og ngano man matod pa sa Ginoo ang imong huna-huna gibutangan na nimog dautan magsunod-sunod na ginang mga dautan. So importante kaayo ang huna-huna ug ang kasing-kasing. Unsa maroy na sa inyong huna-huna? Di ko nolingi ay mong tupad. Unsa huna-huna nimo para sa kumbinto sa atong simbahan? Unsa imong huna-huna? Pangutan na lang ba? Nya og di kanina mulingi nimo impierno hono na joke. Wa tingali kabati.
No? Pero masuko na siya, ay kuko sige hisgot anang kumbinto slat na sa naron. Ko ana siya impernohono na kay ang maayo nga hunahuna mao man ang paghatag, ang daotang hunahuna mao ang pagtigom. Tigom. Kana bang ang daotang hunahuna mao ang paghigugma sa kaugalingon. Ang maayong hunahuna mao ang paghigugma sa katilingban sa simbahan. Mao na maayong hunahuna. Ang maayong hunahuna sa usa ka asawa mao ang paghigugma sa bana, dili ang paghigugma sa iyang kaugalingon. Mausad na ang bana, mausad ang ginikanan. Ang tarong nga ginikanan kanunay nahigugma sa iyang mga anak sa hunahuna ug sa kasing-kasing. Nakaset na nadaan munang di gina siya mga saba, di na siya mga latos kay mga supak man na sa gugma. Di man na mga buhat sa gugma ang pagpamalikas, pagsigi dihag kasaba, pamuyboy, panunglo anang mga anak. Di man na maoy buhat sa gugma. Ang gugma 1 Corinthians chapter 13, love is, sige, basahan na ninyo. Love is patient, love is kind, love, daghan kay na dia pulos kina mga nindot. Wa gid di man gani kuno ganahan og mga bati nga pulong, di gani kuno ganahan ang gugma nga motipig to keep a record of wrong. Di ganahan anang gugma. Nya dayon gibutangan din sa ending, love believes all things, endures all things, and love is eternal. Di gyud matapos. Oy, ang uban dahil magkumpisal, Father, naupsan gyud ko sa pailog, nahutdan gyud ko sa pailog, nako istoryahe. Nahutdan, mahurot din ang pailog. Mahurot din ang kindness. Di oy. Nga naman, gikan ko nas Ginoo, wa nay katapusan. Ang tinuod, giilisa nimo ang imong hunahuna sa hunahuna sa yawa. Imbis unta to pailog, giilisa nimo kasuko. Imbis unta to pasaylo, giilisa nimo pagdumot. Mao na mga produkto sa yawa. Nya kun ibutang na nimo sa imong hunahuna o kasing-kasing, musunod dayon ang imong mga actions. Mao na ang Ginoo naghatag nato nindot kaayo nga tolerance. Matud pas atong tubag sa Salmo, unsa to? Kung ikaw o Ginoo magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Ako karon ni edad nako og 59. Daghan king sa akong nabuhat hangtod karon. Pero milaom ko na karong adlaw kun akong ilisan ang akong hunahuna o kasing-kasing na di na ko mubuhat aning salaa, nya maghuna-huna nako kanunay sa pagbiya aning salaa, milaom ko na kun mamatay ko karong gabi dili timan-an sa Ginoo ang akong nabuhat sud sa 59 ka tuig. Kanindot ana no? Ngano mura mamugwa malipay? Kamong gasigig pamalika, sigig kasaba, kamong siging tan-aw anang porn, siging himo anang premarital sex. Kung karong adlaw mo sugod kag hunahuna og pagbati nga sundo na nako ang Ginoo, hunungon ko na ning pagsigig laway, kining siging suyop, kining siging sugal, mulaom ta di na timan-an sa Ginoo ang atong niagi nga mga kalapasan. In short, renewal of minds and hearts mao'y pangandoy sa Ginoo. Matod pa diri sa unang pagbasa, niingon gyud ang Ginoo, dili ako malipay nga mamatay ang usa ka makasasala, hinunua palabihon ko nga maghinulsol siya sa iyang sala aron maluwas siya. Importante kay niya. Di gani mo maminaw ani pananglitan, wa gyud ka mo palit og slat.
Nya ibutang na si mong nahuna karon nga sugod karon mopalit na ko. Din ako magsigunahuna pagtigom kay mopalit og sakyanan, motigom kay ako paning padak-an akong balay, magtigom kay magpalit kog bag-ong gadgets, di na ko maghuna-huna ana. Ako na ning ipalit og slot. Ini kamatay ni mo ditso dayong kas langit dayon. Di man gyud ka mo makonvince, sige manindog na ta.